kung ganahan jud ka mo kuan ba, go beyond sa expectation is buhaton nimo ang kanang unsay mas makamaayo ba para sa imuha ug para pud sa ikalambo sa imo ang wala ko kay bawas akong storya bitaw. Hey guys, it's Vince here. So naglakaw ko kay action nagkabalaka nga ako ang kuan ba timbang. Naka-decide ko nga while naglakaw ko ang ako i-share sa inyo ang akong success stories. Ibaw ko nga wala mo'y pakialam, pero mo share lang ko kay why not, di ba? So by the way, ang kaning success di ay kay daghan siya klase niya, depende na kung saan niyo pag-view ang success. So particularly sa ako ang aside is share na ko sa inyo kung asa ko sugod and then asa na ko karon butang sa akong kinabuhi. So nagpuyo ko sa gamay nga barangay sa Ormoc. So particularly sa Matika. Shout out ko sa mga taga Matika diha. Simple ra kay kinabuhi dito sa una. Pinobre gid ba? Kami bisag among apelyido kay Dorano o Sanchez, mga prominent family kuno hay di sa tuwa, pero so happen nga side sa akong lulag lolo is pobre. Mao na nga kami pod sa among family is struggle siya. So pagkamata na ko experience ko tanan ng pinobre gani kanang hornal, mangguna, mamaligya og prutas, mamaligya og tanon, mamaligya og sudan para lang makakwarta ba. Another struggle pod kay nagdako ko nga walay papa gani niya. Kuan kay siya kanang hustle kay siya ba, kanang emotionally o kanang lisod po siya in terms of financial kay wala may mo support nimo financially. Dili ako arang mama, akong lulag lolo, akong mga tito, tita diha para ga support. So dako kay kong pasalamat nila nga napaskwela ko nila despite sa kalisod, halaga puno sa utang. So normal na maguro na di sa tuwa nga na ay utang, bisag dire gari na agapoy utang. Point is kanang gipanangkamutan gud nila ba nga makaskwela gani mi nya para makakuan mig better nga future ba. And then ang nahitabo pag college kay lisod na gid kayo ato nga panahon. So dili na maka-afford akong pamilya nga paeskwelahon kog college ba. So kung gibuhat sa una kay iagi sa akong pagkatambay, which is lingaw sa to siya kay ka-experience ko unsa ang kinabuhi ba kanang unsa ang life sa tambay, and then lingaw sa to siya. So wala na ko gibasulan kana nga experience mo, pinakalingaw sa ko ang experience nga nakasuway kog mga ingon ato ba. Then while nakatambay ko, struggle jud kayo kay wa jud kay kwarta. Pero may kaway kwarta ba, so ang nabutang na ko sa hunahuna is nahadlok ko nga mahitabo sa ko nga matambay lang jud ko forever gani. So wala man sad ko mabuhat, di man sad ako ma-blame akong pamilya kung di sila kapreskwela nako kay wa man gyud. Wa na kautangan. Actually na kautangan pero wa ikabayad ba. So ang gibuhat nako kay try kog pangita og trabaho sa syudad sa Ormoc kay para at least makakwarta ko at the same time makatabang sa ko sa ako ang pamilya. So nangita ko og ma-applyan, i-apply ko Gaisano, mga hardware shops. And then while naglakaw ko sa ng street sa Ormoc kay nakaagi ko sa STI, eskwelahan na siya obviously. Then kabasa kong post nga open for scholarship gani. Depende sa imong grades pag high school. So I think 85 ang grades niya.
Medyo bright mo sa tagamay. Kaabot naman ta sa 85 nga average pag high school. Dito ay kung apply so why good kay why not ba, di ba? And then when i-apply ko, then naghuwat ko mga 1 week, and then wala ko nag-expect nga makapasar ko kay so why lang ba kay basin di ay, di ba? Unya medyo frustrating siya kay akong ganahan gyud nga kurso kay architect or fine arts, kay hilig mo kog drawing sa una. Bisag di ka mao mo drawing ba, hilig lang. Unsa ba nga ang nahitabo mga computer man ya, wa mo koy kalibutan na ng computer gyud. Pero wa mo koy choice. Ni try lang kog apply sa scholarship. And after a week, nakadawat kog letter nga kanang nakapasar ko sa scholarship. So wala sa ko nagsaba dahil dito sa akong pamilya kay ensure sa nako nga tinuod to siya ba dili scam. So wala ko ni reply sa email, sagdan na ako hantod nga giadto ko og taga STI nga kuan ngita na ako nga kuan daw ko nakapasa daw ko sa scholarship nya gida ko ni Ma'am Agnes sa STI, and then nag-enroll ko. So wato start sa ko ang college nga life. Wala ko nagdahom nga makaeskwela ko college kung dili tungod ato, and then lipay kay ko at the same time hadlok kay wala lagi kuan kanang wa ko experience ba sa kuan kaayo sa computer. Unya wala sad koy kuan kanang ako mga gamit ba, walay dili prepared gani, walay computer, walay books, wala tanan, especially wala koy kwarta like allowance or pamliti mo ay nakalisod sa una. So salamat kay og dako sa akong lola, lolo, akong mama, tanan ako pamilya nga suportahan ko nila sa college, at least pamliti ba. Yan nagyusahay nga mo nagi pamliti ang buhaton nako kay kada Sabado weekend kay mo adto ko sa basketballan mo referee ba nya, basta mo referee ka kay naa man kay kwarta nya, kada game naa man kay kwarta. So kanang kwarta ako na siyang tigumon maabot og 10 pesos nya, moduwa ko basket nya, pamugasay gid na, dapat mo daog gid na kay kung di mo daog mawa imong 10 pesos, di ba? So kanang 10 pesos say maabot nag 20, 30, so na koy pamliti dayon. So mao to siya ang basketball panginabuhi nako sa una para lang makapliti ba nya. Naam jud koy kanang talent gamay sa drawing, gamay ra gud mga 0.5. Mo kuan sa ko mohimo sa kog mga storybook sa eskwelahan sa amuang barangay sa una nya, bayaran ko og 200 pesos. Or sahay mamaligya ko sa mga sudan sa akong tita kay nya tagaan ko pamliti na dayon. Ang sunod ana kay say wala kay kanang baon pangkaon ba, ang baon nimo pang kanang kanon ra rice nya, mahitsa ka permi sa imuhang mga classmate, pabaga lang jud kag naong sa una nya hantod nga nakagraduate jud ko. Bisag na ay kanang mga obstacles gani nya, pag college na ko dili ko naning pod kay sugmo ko mo inom. Basta kanang ma-maintain lang na ako kong grado para sa scholarship, mo na akong goal. And then kami laging lisod ta nya, nakagraduate na kag college, nagtuo ta ka mao na ni kanang dali na kayong life ba, kakwarta na din ta kita tagtrabaho. But ang reality is dili, bisan pag nakay degree graduate ka, lisod gihapon ang papangitag trabaho. Mao na siya ang sugod gyud sa life, kanang mahuman na kag eskwela ba. Ang college kay kuan na siya kanang start pa na sa journey sa imong life. Imo to nilarga kog Cebu, naot nga makakita kong trabaho. Yan unsa ba nga naabtan naman kog 3 months didto. Wa man jud ko kitag trabaho.
Kay sa una naamoy ka ng discrimination ba nga hindi ka university, dili ka nila dawaton, ambot ka nung hindi ko kasabot sad ba. So apply kog programming sa una, mga software engineering nga trabaho. Makapasar ko sa ila exams, interview. Actually, giingnan ko nga usa ko sa top. Ya, tawagan na daw ko nila. And then ang pagtawag na ko kay wala na ko ni qualify kay dili ko university graduate. So frustrating kay, di ba? Kay dapat indicate to nila ba kay dili na ta maghasol, di na ko mag-usis complete kay wala tay kwarta. Nya mo to na depress ko. Inom gamay, inom diha. Nya may gani kay medyo koy kanang suod nga amigo nga ni tabang sa nako ba. So part pusoy kung tanaw ka ani. Thank you kayo sa imong pag-adapt nako sa una sa Lapu-Lapu. Wala ko ni undang og kawaog paglaom. Sige gyapon kog apply antod na hire ko og kuan gyud software engineer or programmer. Yan mo tong start sa akong professional nga journey. So ako kay self-taught man ko. Wala man ko niagig formal nga training para ma-programmer. So gamit ra ako ang resources like ang internet, basag libro nya kanang i-practice na ako ang mga areas nga hinay ko ba, like kanang programming, math, hinay mo ko ana. So mao na akong gahinan og dako nga oras sa una para mo improve ko hantod nakaton ko sa pagka-programmer. Medyo nakakuha kog dagan nga skills. Then hilig mo sa ko participate og kanang community ba, kanang i-share na ko akong mga na-learn, mga nakatunan through forums. Maghimo ko og blog post, share na nako niya para makatabang sad ko sa mga parihan ako nga programmers nga nakasugat og mga problema nga nasugatan ako ba. Hantod nga nailahan ko sa online, nakadawat kog dagan awards from different company aside sa akong gitrabahoan, especially ang award sa Microsoft nga kanang gitawag lagi MVP nya. Kuan kay siya maka-proud, and at the same time kanang maka-proud. Nindot man kay ang ako ang kabutang sa Cebu nga wala pa ko trabaho, although dili gyapon ko dato. Actually antod karon di ko dato, ubre gihapon. Ang point is nindot akong sweldo sa Cebu. Okay kaya akong mga office mates, lingaw, makabuhat ko sa akong gusto tanan. Pero lahi man gud na og kanang kuan na ba, kanang goal gani. Kung magka idara na ka na, lahi ba patong 20s nimo kay ang goal nako kay makamotor lang kog XRM ana ba. Okay na kay kuan na nya makasapatos kog Chuck kanang Converse. Mo na akong goal pag 20s nako nya. Mas mo idaran ka mo lahi man imong goal. Kailangan ka goal nga mo travel, di ba? Nahan ka goal nga makapalit kag imong gusto nga sanina or sapatos or cellphone or depende na ninyo, di ba? Kung unsa inyong goal. So ang kanang unahuna nga ganahan ko mo abroad is wa gyud na ni pop sa akong unahuna sa una kay kanang okay ra gyud akong kahimtang bang. Pero kung nana kay anak, para nako akong anak tulo na is maka-realize ka nga siguro it's about time nga kung na opportunity mo present sa imuhay sa imong i-grab gani, not for the sake sa imong kagalingon but for the sake sa future sa imong mga bata. So mo na akong gibuhat, usama ko sa pioneer sa company ang gitrabahoan sa Cebu. Then ang opportunity kay itagaan ko og option to move
diri sa US sa headquarters diri sa akong gitrabahoan niya kuan ako hinahon na gid ako maayo, weigh in ako ang pros and cons, research ko if it's the right time and if it's the right way to do it gani. So mo to gigrab na ko opportunity niya ana ko diri, and that's because sa kana ganing naalang kay kanang kuan ba goal ug salig sa imong kagalingon. I think you can go anywhere you want, you can buy anything you want, tanan nga gusto nimo buhaton sa kinabuhi is mabuhat nimo for as long as nga salig lang jud kasi imong kagalingon. Kay tsaka man na natong kuan good kanang magsige lang tag ampo nga hinaot mauni pero wala tay gibuhat ba niya. Akong pinakadako gud na learn gud is dili man gud na kanang magsige ra kag maayo unta nga ingani gusto ko maingani kung wala kay buhaton ba kay di man na siya ingon ana, di man na o random ba kana magpatuyok niya o kuan na kagalit diha mulambo din kagalit. No, it takes kanang kuan gani kanang hard work ba o kanang dedication gani sa imong trabaho. So regardless kung unsa imong trabaho diha karon o unsa ang imong asa man ka na butang karon, kung naalan jud kay kanang pangandoy, go for it. Kanang mo na imong aim na kay direction ba to move forward. Kay kung wala magpabilin ra ka nga ingon ana imong kinabuhi, kung okay ra kag kanang human ang adlaw niya maura ba, kung imong hunaon ganahan ba ka nga untungto na ba ka sa imuhang kahimtang ron niya, ganahan ba ka nga maingana ang imuhang mga anak sa imong na-experience nga kahimtang ron. Kung ang tubag nimo as is lang ka diha padayon lang ka sa unsa imo ang nabuhat diha. Pero kung ganahan ka mo angat sa kinabuhi pod labi na sa imong mga anak is kuan lang gyud salig lang gyud sa imong kagalingon and do something about it. Kay again wala kay buhaton wala siya mahitabo gyud. Sa laktod nga pagka-istorya gyud is set your goals kung sa'yo mo pangalan sa kinabuhi while bata pa ka, labi na kung bago pa ka graduate na ayaw nang kana kay suya-suya kanang may pasikuan no ana kay dili man ni competition good ang kuan. Kay the more ka nga masuya makompete ka, the more chances nga mo fail gani ka. Once mo fail ka ma-depress ka. So kuan lang sa imong atiman na lang imong kaugalingon ba muhain lang panglabutan ng uban. Kay di man ta madato kung malabutan ng uban gani. So ato lang kinabuhi tong labtan nga oro na siya. Goal na ko sa kong walking, naka 3,000 steps na ko nga hinaot nga namoy nakuha ani nga values bisag sahay nang wala siya sense ba.